Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo, aming Ginoong Jesucristo. Nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing tungod sa kahadlok, na mapildi ko ang langit, o maangkon ko ang inferno, apan na binagayot. Tungod kay nahigugma ako kanimo, Diyos ko hingkit sa tibuok kong gugma. Nagsaad na akong malig-on, nga di ako makasala pag-usap, ug hikayan ko naman ang kahigayunan sa pagpakasala ko. Amen. Amen. Pangilaba, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil. Hiniton mo ang among kasing-kasing, hawanan mo sa tanang huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagkasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok namong kasing-kasing, pangadyon na mo kining santos nga rosaryo. Sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay uban sa mga kasakit, na mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Virgin Maria. Ug dunggon mo kami sa Dios mong kaampo nga mabuhi, ug magahari ka sa walay katapusan. Amen. Amahan namo, naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Kailangan namin sa masagaan niya, kailangan makarong adlaw. Pasaylo ako kami sa mga sala, ay kasala ka lang. Hindi mo kami pagyan sa namin. Maluluyon-uyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Rodi Senior sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay kisakit ka sa krus. Jesus ko, tiyo datong daghanan nga singot, ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maiklod nga puno. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga bilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilog, mga kamot nga gilagpasan ni atong maitlog nga lansang. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka pagpuno sa usa ka bangkaw nga biagayan sa dugo tubig. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Maluluyon-uyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag, pero di Senior sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay, isakit ka sa krus. Jesus ko, tiyo datong daghanan nga singot, singot dito sa word ko. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maiklod nga puno. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga bilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagpasan ni atong maiklot nga lansan. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo tubig. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit.
diyan sa kanila. Manuloy-unuyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag, pero Señor sa mga binunyagan na namatay ka, tungod kanila namatay sa sakit ka sa krus. Jesus ko, Diyo datong daghanan nga singot, lubo ka gisingot mo dito sa word ko. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulmo. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas iubo kanimo sa mga kampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilong mga kamot nga gilagpasan ni atong maislot nga lansa. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka pagguno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta maingon sa langit. Sa matagal na Manuloy-unuyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag, meron din Señor sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay sa sakit ka sa krus. Jesus ko, datong daghanan nga singot, ug dugo nga gisingot mo dito sa word ko. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulmo. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas iubo kanimo sa mga kampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot nga gilagbasan niya atong maidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo tubig. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Manuloy-unuyamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag, pero di Señor sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay gisakit ka sa Jesus ko, datong daghanan nga singot, dugo nga gisingot mo dito sa word ko. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas iubo kanimo sa mga kampalasan. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tilong mga kamot nga gilagpasan niya atong maidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka pag
puno sa usa ka bangka nga giagayan sa libugi. Paghalad matamis uyamot nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga kasakit. Luwason mo ang kalag ni Rodi Senior sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos niya. Ug papahulayon mo siya sa imong himaya, walay katapusan. Amen. Maghimaya ka, Hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi, pinatamis, ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, bilang anak ni Eva, nagapanghupaw kami, ug nagaagulo, ug nagapangkilang kami. Tinhinining walog nga luhaan, na among mag-alam po, ilingi mo ka namo, kanang imong mata nga maluluyon, ug tapos na kining paghingilin, ipakita mo ka namo, ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya, Ginoo Jesucristo, Ginoo Jesucristo, Jesucristo, Diyos nga mahal sa langit, Diyos nga anak manunuko sa kalibutan, Diyos nga Espiritu Santo, Santos uyamo Trinidad usara ka Diyos, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga Birhenis, inahan ni Jesucristo, inahan sa grasya nga Diyos mon, inahan nga pupli uyamo, inahan nga ulay kaayo, inahan nga wala hilabti, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong pagtambag, inahan sa magubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, Birhen nga buutan uyamo, Birhen nga tapos daygon, Birhen nga makagagahom, Birhen nga maluluyon, Birhen nga malig-on, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hingtungdan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso sa pagkadibukon sa ulugon, rusa nga mistika, tori ni David, tori nga pipusa, walay nga bulawan, arkas alyensa, bolta sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa mga nagsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propitas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga Birhenis, hari sa mga santos nga tanan, hari kay panampun sa walay buling sa sala nga panulundon, hari sa sagrados uyamot nga rosaryo, hari sa kalinaw. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan. Pasakop kami sa imong panabang. Santos nga inahan sa Diyos, dili mo biyan ang among paghangyo kanimo. Diha sa among gikinahanglan, luwason mo kami Ginoo. Sa tanan namong katalagman, o Birhen, sa gihapon nga mahigugmaon o bulahan. Igampo mo kami Santos nga inahan sa Diyos, aron mahimo kaming tako sa pagdangat, nagisaad sa atong Ginoong Jesucristo. Urimos, nagatugyan kami kanimo Ginoo, sa kalag ni Rodi Senior sa purgatorio, aron kon patay na sa kalibutan, tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang iyang sala nga nabuhat, ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen.